ultimate postingers sa patrol. Daghana nagbago sa YouTube ba? Dami nang nagbago. Margie Mix Vlog. Hello, shout out. Oh, shout out. Shout out nanakag San Fernando. Magbalik siya, tambay. Basta tijay, barangin. Ngarod. Posting sampra. Atay ko sa YouTube ani. Dali sa naol nagbago. Ganit may pang YouTube kay daghan nagbago. Siya kay or gapon, kung mo gapon, wala din nagbago. Grabe. Daghan nga kay nagbago sa YouTube ba. Posting kas dalan. Sildo nakaos. Oo, sildo na. Ang im-im. Wala pa 1 year, 1.5 year, mag 2 years na nga. Uy, sildo. Mag 2 years na tayong hindi 2 years na walang sahod sa YouTube. Yan tani. Wala na ng YouTube. Pero napa sa income nga 47.82. Ngit tanaw ganina. Tay gamay pong palit lugaw. Walang ingkas. Saan ay pagbutag ads? Manatay upload. Wala oy. May upload, may content. May content man. May ma-upload. Kasi nga nagani. Nagana kay kon ba picture ang white no? Ato kani. Oh, napay pa epics. Pizza mata. Wala na isa ka cellphone man. Daghan pero di ako updated. Lagi. Para sa tani. Musta naman yung mga channel? Gadagan pa ba? Kon channel kay gadagan pagyapon. Pero puro itom. Busy na ko busy jud ko diri nga side. Wala na mo pandemic good. Kuan tubig 19 pa. Busy pag YouTube karon wa na busy na. Lain po kaya magsigir ra gyapon tag YouTube nga. Na may pwede raman nga manarbaho. Taon na tayo Kere, ngita, nag-green ginagmay. Sana all, napay green. May green na mo. Wala na green. Puro itom. Maaman, lihok-lihok sad. Gani. Kain po kayo, sige na tagtambay ni. Takay, mangita tagkan. Minatag itom ni atong las ato lang may ganit na kinaulian pa may na lang naka green nakita tilaw ng ano ko tilaw ng green ay black noon sa una kay straight to mag live di kaya pa. Ako'y kondre, ako'y mga ulit tao dito kay. May mga ulit si tao dito.
Sa una, trindi pa. Hindi pa na tao sa una. Brad. Ay, 16 years old. Sa una pa. 16 nga. Nagun. Bugol. Ay, mga sa kahit dito ko. Ulit nga tao. Hasta ulit ta. Ulit mo lang. Bawa na eh. Tanga-tanga lang sa highway. Wala kong ibang dyan. Wala to siya. Tanga-tanga to sa highway ano eh. Tanga-tanga tag na eh. Disgrasya. Atang tibugol. Oo. Mulat mo. Mulat mo bangga kay gatanga raman. Oo. Tanga lang. Wala na palit bukas. Amo namin, nangita may kubog. Oo. Yoy. Ulaw po dyan ko lang. Kubog-kubog. Papa Abdul! Itatag ko, handak ko nun. Huwag manghagis, huwag manghagis. Task force ako. Napaday nang nahubog karong panahon na kalisod man. Na oy, nada sumpi kay. Kapit na pan. Pane bro, naigo sa inumol ni Pacquiao. Gyapon oy. Red horse pa. Oh, red horse pa gyud. Astang gaya. Pumalit tayo. Buti plastic. Lata. Kayo dagan kay gyapon hubugoy. Plastic, lata, botilya, butaw. Kita ram mo Butaw, kawaton. Kita ram koy galisod. Ang mga pala hubog wa man galisod. Sa kay sekreto na nila. Red horse pero way bugas. Aw, wata ka ba oh? Signa sila kuan dito, grabas. Signa sila grabas. Dahil karang isa. Meron to taon, gawas na siya. Oh, ito na naroon. Ano nga to? Siya, kabayo. Hatod sa kayampra. Problema ba yan? Musta kayo dyan? Sabay, pakulo mo ng imong channel te. Reaction video yapon. Bugsay lang taan bugsay. Ni ganit kay master pa kay kamuriak. Kabayo. Yang istorya. Pag-react na og mga hubog. Karon taon. Ano de ada. I shall return. Karon taon. Ano na ron? Baklay na ni siya ron taon. Nakikagad. Ay mo tanig reaction video. Ulit ka? Ano to? Hinaw. Ay, mo motor. Ano? Uy, uwi, okay.
ba? Ako may baka ni Gami. Ano na? Bigyan mo ito. Bigyan mo kalma sa'yo. Kaya nun. Kaya nun? Wala ka kalma. Usay sa doon sa kuha. Ako may ikon yan. Adias sa'yo. Sorry kaya boss. Ako dahil na-income mo niya siguro. Hindi. Pag-home ko na yan. Isa kadlaw, isa gina. Diba? Lakas ng tama. Panghong ba? Lakas tama ba? Pangkatulog. Gua ko rin yung gobierno ba? Ano tara? Hindi po na ba anak-anak? Inaw rin yun? Inaw rin yun. Ay, pag pagkuhan niya kayo. Gobierno ta. Kung sila kayo katulog ba? Kami na kayo relax basta. Lakas ng tama, pero di wasak. Tulog niya ikaw man. Ako may sa mga sama ito. Ako ko ito. Mga buntong nito. Ay, bas yun. Ay. Baka na ito, nasi. Pwede ka bukas daan. Ay, bukas mo na. Doon niya. Indoor sa daon ah. Ayaw daw, di ba? Mahal kang bugas no? Mahal kang bugas. Redos, bator kayo. Mahal kayo mo guys, reduce pa ito, right? Bator kayo, redos. Di nga, musing. Basta yun rin ito. Balik sa iyo. Ay, sige po. Goods na kayo? Kita ni mo na sa banta. Tawag mo, may alagay mo. Kita na mo. Ah, may mga bata ron na diya. Ada ka kwero. Albok ko. Hindi pa kayo at ron. Hindi ko rin yung pang. Ngayon, at tapang. Wala na sila mo kay... Wala na. Hindi ko na naman. Hindi ka kayo sa pi. As nga, lipay sila na ako. Ada... Abang. Ini nga na bang. Wala na siya ko sa lipis ka na mo. Doon lagi mo balay ni Kalmar ya? Brad Kalmar? Doon lagi mo balay? Ay, dun. Hindi rin. Iya Sige na bukan lagi ng Kalmar. Nagpagay pa na sa una. Sa una. Sige na bukan lagi. Ito, umuwan. Bakit lang? Nag-breaking yung mga istorya. Oh. Kakak ako. Kakak ang istorya, kakak. Bis lo ra. Lo. Battery ako. Dagan inon kayo. Pero ka na. So, sabi mo kanta. Pakanta ha. Sabi mo kanta eh. Ay, mo ngata. Spirit. Pero di ka kayo nga pitla ba? Pero Tapos kalma mo ang istorya. pitla kayo to. Ulim kanta, ayaw man siya kanday. May nahanap ito, Brad. Sa ako. Oh, yan ang bugas. Kaya mahal kayong bugas ha. Ang tulog na lang. 50 sa isang bugas ang 60 kilo. Nyari doon 50 ra. Oh. Tinta na eh. 50 na ang kwan. Tinta ron. Tinta ang reduce. Begitu namubuhan ako. Ayun kalma ka. May hindi ko na ako puli. Ay, kalma dia. Joti, wala. Wala man daw. Inom, tagay gamay. Ano iwan? Kalma. Tapos isa ko. Di ba? Kamu na po na balad na. Ako Wala mo ba? na posing kaya ko. Kita na, gubernador ba yung na nga ako. Bantay ba? Okay? Okay. Right. Kaya pa muli, kaya pa. Kaya pa. Ay, lima. No problem. Kaya na kaya mga posing. Oh, okay. Ako kasi, kaya na, kaya na si sa Brian Flores. Ah, So, right. ano rin mo dia? Ako nung minutuan dia. Ay, galing. Baka lang yung mata. Amigo ta. Good, di ba? Good kayo, good. Sige. Matao meron mo. Oh. Oh, sige. Okay na, okay. Okay. Tira, nahinayog. Hindi na ko. Sige, baklay ra ka. Baklay lang sa ka. Ano gusto ko? Pwede ko mo Baklay lang sa kung hindi makaya. Pasig, kaya lang mag-drive.
Oh, ikaw bala. Nang ako isa sa. Okay. Good. Okay, bra. Okay. Ako mo hindi ko buta Tagalog eh. Isa tayo. Hmm. So, yun. Hmm. Lagi gawin mo siya. Tawag na. Tawag na. Kita mo na ako. Nene ko. Tawag na. Aman ta? Okay na. Inom na ito. Inom ta? Ya, pwede mag-inom. Ay, hindi na. Ganang wala. Wala ko rin may nga. Wala na. Wala andag panginabuhi ano mag-inom Hindi ka. na. Ikaw lang. Ako lang. Sige. Ikaw. Banta. Banta ka. Ikaw lang. Ikaw lang sa inom. Kaya yun pwede ka. Pag. Sige, ko pusing. Sige, nire bakal. Kanya ata mag-inom o gula may jote. Kaya magkita ta nga kana dili may nakajote. Pangiwan naglimnon niya. Pangiwan naglimnon ay guwat ay jote. Pangagat ko sa inom. Inom. O dito na po. Naway joki na. Kada. Pati na. Yan. Naway jo. Ato. Maka boleh itu maka boleh daerah. Boleh boleh. Okay lah, okay. Sige na. Ini tu, atau itu lari mana tu? Kita ni. Uro tayo maglimnon dito dai. Urut lagi ber. Palit pa. Sus. Pilih. Wala na ipang kumpra ugma. Agoy. Apa yang mana ada di Surya? Dingin pwede. Ini pilih, ini tadi pilih. Masih ada pilih ini. Apa itu? Nah, itu apa? Sako. Kana may mayo dingin pwede. Nga ma-over. Apa itu? Pahit tag bugas ang uban. Hindi na pwede kamo na mag-over. Pahit tag bugas. Apa tu? Apa? Nai. Apa ni? Ayo. Tengok dah. Oh, kan itu. Tahu ko ni. Ini dah. Ini betul tak? Kamu orang kaya ni bu? Ba? Sir. King? Ay, gua King. Okay. Igayo. Sir dulu. Sir, okay. Igayo. Ayo mah, ada ide. Oh. Saja. Okay kaya basta naka-ID. Ambil ko mo. Ayo. Uy, wala. Ano kina mo? Uy, ako. Sige. Ayo. Nunguli yung kaya nun. Be. Kaya ko ni. Upo man ba kang
Ayas muna ako dos, nang nabuhi. Ayos. Pastilan. Oh, dungag na pod. Pastilan ka. Sakay English Patrol ron. Ano yung ganda ko deh? Hindi motor, nagawa na ito dyan. Si tipit lasag. Sige, mga lapit. Baka sumawi na. Kau ni dungag na pod. Salamat sa Diyos. Salamat kay Brasil. Galera. Ya, dahil. Suriyan yung Diyos. Salamat kami kita. Uyong to. Bunggok. Kaya na ako nga pagpahit ng bugas ha. Bumili kang bigas. Bye guys. Lakaw namang kubog. Naman na tag-react sa hubog.